Patuloy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang GMA Regional TV Live. Hello and fabulous morning kanatong tanan hilabi na sa atong mga kapuso sa Central ug Eastern Visayas nga padayon nga nagmadasigon sa ilang pag-atang ni atong programa GMA Regional TV Live makita Lunes hangtod Biyernes alas 8 sa buntag. Daghan kayong salamat sa inyo padayon nga pakig-uban kanamo since naghinahinay na karon mga kapuso, di ba ses? Ug abli kini mga establishmento ingon man mga suruyanan di gihapon kita ngayon nga mukumpiyansa magpabilin gihapon musunod sa tanan nga mga lagda sa mga health protocols. Good morning sis. Good morning Nix. And I agree nga di jud gihapon kita angay mukumpiyansa mga kapuso ug magpanagana gihapon ta ug magamping ta kanunay sa ato ang panglawas kay di pa baya jud totally COVID-19 free ang ato ang kalibutan. Busa di gayud hikalimtan ang pagtuman sa tanang mga health protocols mga kapuso ug ang stay at home policy alang usab na sa ato ang proteksyon. Ug sa ginaingon pa ni Nico kaganina, buong puso ang amo ang pagpasalamat kaninyong tanan sa kanunay ninyong pag-uban sa ato ang programa. Pagkadali na gid mo ligid sa panahon sil. Hapit na sa mahuman ang buwan sa Setyembre. Mao jud, and then in a few days bagong buwan na usab, bagong hagit na usab ang ato bangon mga kapuso. Pero karong buntaga mag-uban usab ta din isa sa GMA Regional TV Live kay makauban nato ang akong paborito. Mo nang naginamhinam na ko next, mga kapuso. Kay makauban nato si kapuso actor and host Alden Richards. Ug sayran ta ang bagong dalit niya sa I Can See You series sa Kapuso Network. Ug ato usab mahinabi ang usa ka opisyal sa probinsya sa Sugbo ug atong kumustahon ng investigasyon sa shipment sa pinulpog nga dolomite dito sa Manila Bay sa Kauluhan. Samtang atong ilailahon kining batan-on nga bulanon, mihimo og low budget photography, di naman nakuha niyang hulagway nag-viral karon sa social media. Samtang sa atong baliklantaw karong adlaw. Sa wala pa mauso ang Dota, Mobile Legends o Call of Duty, ang Tetris may usa sa mga sikat nga duwaon sa mga batang 80s ug 90s. Naimbento kini ni software engineer Alexei Pajitnov niadtong 1984 samtang nagtrabaho sa Dorodotsin Computing Center of the Soviet Academy of Sciences. Giingon nga mahiligon magmugna ug magsulbad og mga puzzles si Pajitnov. Hinungdan nga iyang naimbento ang Tetris nga duwa. Apan bisan pa man nga nitumaw ang mga bag-ong devices ug mga duwa, pipila gihapon ang mahilig nga muduwa niini. Samtang karon ses sugdi na ang bisdo kauban ang Asia's multimedia star Alden Richards. Kumustahan ta pagbalik ang atong ambassador for GMA Regional TV's #SpreadKindness campaign. Paborito kaayo ni nako and for sure kamuusab tanan. Love kaayo ni ninyo siya. Kapuso actor and host Alden Richards. Maayong buntag Alden and welcome back dito sa GMA Regional TV Live. Thank you sis. Good to be back. Parang if I can recall it correctly, parang na-invite din ako for an interview nung pilot, nung launch, nung morning show natin. So I'm really honored to be back and, ipagkwentuhan ng konti. Oh yes, we're so happy na makausap at makasama ka ulit this morning. Kumusta ka na? Okay naman, so far so good. Coping up, tapos nakaka-adjust na rin kahit paano sa new normal natin. But still, ganun pa rin, lumalaban pa rin every day. Kakatapos mo lang mag-taping para sa I Can See You, itong Love on the Balcony episode. Kumusta yung taping experience mo? Nanibago ka ba? Sobrang nanibago kasi it's my first time na mag-taping ng new normal. Siyempre, GMA has released certain protocols sa taping. Parang hindi pwedeng mag-start kapag walang swab testing. And usually, kapag nung nag-taping kami sa Tagaytay, na-lock-in kami for 4 days. And then, during the last day, meron antigen test ulit, just to be sure. And yung social distancing, yung mask.
not your typical taping experience anymore. Parang yun yung medyo nakakalungkot kasi separate yung standby areas. You don't really get to talk with your co-actors. Pwede, pero malayo. Tapos, konti ng tao eh. Ako kasi pag nagtitaping, sanay ako yung marami, sanay akong niloloko lahat. But this time parang medyo nabawasan yun. Actually, not medyo, but nabawasan talaga yun. Kasi, syempre, safety pa rin ng mga tao yung iniisip natin at ng GMA. Alden, what made you agree to take this role? Can you share with us a few details of your character? Bukod sa acting na ako since matagal na akong puro panood na lang ng Netflix and parang sabi ko nakakaingit naman itong mga napapanood ko. Ang gaganda ng story, acting na ako. So that made me agree to this, and at the same time, the story, ang ganda kasi na parang it's a love story during a pandemic. Without giving anything away, can you share a line from your role dito sa Love on the Balcony episode na itong linya talaga that really struck you the most? Na meron palang mga taong handang tumulong at mag-go out of their way para maayos yung mga bagay na kulang sa buhay ng isang tao. Na willing silang isakripisyo yung sarili nilang buhay para lang maayos yung puwang na yun sa buhay ng isang tao. Let's talk about your leading lady in this episode, si Jasmine Curtis Smith. Kasi you both look good together. Nakikita ko yung mga pictures nyo. What is it like to be working with Jasmine? This is my first time working with her as a pair, sa love team. So parang Jasmine has always been great with her craft. Hindi siya mahirap katrabaho, very trooper din siya, parang ako. So, magaan siya katrabaho. What makes you a really good co-star and leading man? Kasi most female actresses, when we ask them, ikaw talaga yung top choice nila na maging leading man nila. Oo. Siguro, ang secret ko lang dun is, ako lang to parang just be yourself. Huwag kang mag-pretend, huwag mo nang showbizin, nasa showbiz na nga tayo So, but I really take care of my partners. That I can really say. I don't give people a hard time, siguro. And ayoko nang, kung ako yung kayang mag-give way for them, I do it, regardless of who they are. Basta to keep them feel light and hindi mawala yung passion nila sa paggawa ng proyekto kasama ko at mas maging motivated at the same time. Balikan natin itong episode nyo. Ano yung message talaga ng episode nyo, ang Love on the Balcony, that you wish to share sa mga viewers natin? Ano yung mga matututunan nila from this episode? Forgiving really takes time. It really depends on the person kung kailan siya ready. But you'll be surprised by the effect of forgiveness if you give it to a people or if you give it to a person who have offended you. Parang moreover yung release sa kanya, mas more yung release doon sa'yo kasi ikaw yung nag-hold ng sama ng loob to that person. And aside from your episode sa I Can See You na weekly series, you also have Lockdown Food Diaries. Kasi bilang isang certified foodie ka, Alden, di ba? You'll be hosting this documentary. Can you tell us more about this? It's a special of GMA News TV that will air soon, and ang ganda rin kasi niya, parang I was able to talk about how the pandemic affected the food business, and then also i-showcase din natin doon yung new normal, and of course ano yung mga pinanganak na products, pandemic products na pinanganak during this time. Alden, please invite everyone to watch your I Can See You episode, Love on the Balcony, and of course, Lockdown Food Diaries. Iniimbitahan ko po kayong manood ng Love on the Balcony. Ito po ay part ng I Can See You series ng GMA coming out soon. And of course, Lockdown Food Diaries, malapit na po yan. And of course, Eat Bulaga, Mondays, Saturdays, and Sundays po. Meron pa rin kaming All Out Sundays. And that was part 1 pa lang sa ato ang interview ni Alden Richards, mga kapuso. Ugmang adlaw, sayranta ang ikaduhang bahin pa sa ato ang pakighinabi ni Alden Richards. So tutok lang dinhi sa GMA Regional TV Live. Kini ang GMA Regional TV Live.
Balik sa GMA Regional TV Live mga kapuso, hisgutan ta karong buntaga kining dolomite mining sa habagatang lungsod sa Alcoy dinhi sa probinsya sa Sugbo na highlight kini karong bago gumikan kay gikan man gud dinhi ang katong mga balas nga gigamit sa pagpa-beautify sa Manila Bay project. Karong buntaga mga kapuso, ato pakisayra ng dugang pa nga mga lakang labi na sa probinsya sa Sugbo nunot ni ining pagmina og dolomite sa Alcoy. Makauban nato mga kapuso karong buntaga board member sa 3rd District sa Lalawigan o chairman sa Committee on Environment sa Junta Provincial, Attorney John Ismael Jimbo Borgonia. Good morning, board. Maayong buntag ni ug sa tanang mga suking nagtan-aw karon, maayong buntag kaniyang tanan. Thank you so much, board, for joining us this morning. Kumusta na, board? Unsay latest ini atong pagsusi sa mga minahan sa Alcoy, Cebu? I understand karong bag-o nag-inspection sab ang DNR o kamo sa provincial government. After sa inspection, nakita naman siguro yung mga footage, mga pictures, video, no, nga nakita ang effect no sa dolomite na ingon tag na puti ang mga corals ug na bago lang yun natong na dawat ni na kaning mga mananagat gyud ay sa lungsod no dugay na di gyud ning reklamo ug karon nibalik sila gawas no nga nakaingon gyud sila nga niminos sa gyud ang pagkuha sa ilang mga isda. Unsa kalapad, board, ang area kining siltation sa seabed diha sa Alcoy sa initial ninyo nga pagsusi? Sa initial nga pakisusi, mga naa siguro sa mga 500 square meters kung ako masayop ha. Unsay nakaingon ani sa siltation sa seabed sa dagat, board, tungod ani explain mo kuno sa conveyor sa pagkarga gikan sa minahan paingon sa barko ngano na ingon ani man, board, nga natagak na hagbong bali sa dagat. Ang ilagong ilang conveyor, ang mag-funnel nga mula house good straight sa asa nga i-cargo. So nay open area diha ang mo ko na mga dust particles no sa dolomite. Diha gyud sa conveyor nay open area nga pila ka meters nga diha malugpad sa hangin ang mga crushed dolomites ug sa laing pong pakisusi pod ang area nga kuasa tong site no kung mag-uwan ang tubig nini iglaho sa kanang uwan mo lahos nga sa dagat. So nagi maanod na mga particles ani sa dolomite. Makonsider nato, board, nga environmental impact yun sa kadagatan o kabukiran pod, board, ang posibleng epekto. Yes, Nick, no? Ato giningkuan. Tuod man daghan kay mga environmental issues sa tibok probinsya sa Sugbo o nationwide, pero kani may nabutang sa spotlight. So ato sa ginagtutukan kinaaman ni sa tubangan nato no ang probinsya sa Sugbo dili supak niya ng rehabilitation nga gihimo project sa DNR des Manila Bay kay number one wa po tay jurisdiction pod niya na no na mo question sa national government project dito sa Manila Bay. Ang ato lang gi pangutana ang kanilang diri mahitungod ang atong concern mahitungod lang sa tuwa sa Alcoy no ang ingon ang sila nga dependent ang Alcoy nini nga dako kay ni dugay na kini 30 years pero ang Alcoy pabilin nga 5th class municipality awang community nga to sa upat ka barangay siguro usa sa mga pobre kay nga mga barangay ang poverty level nini kinsa man day ang naka benefit nini nga mining diya sa dolomite ang mga dagko lang nga kumpanya. Doon na previous statement si Mayor Sistoso, board, nga wa naka-income ang Alcoy ni ining ang lungsod ni ining padayon nga pagmina dito. Unsay mga kabag-uhan nga to implementar, board? Kay understand doon na po kay plano, board, nga amendment sa atong revenue code nga ipapasar. An ordinance creating the Cebu Provincial Mining Transparency Council. So niining atong ordinansa gipatawag ng atong MGB nya sa ilahang sulti aninik nagaingon man sila nga as far as they are concerned, compliant ang DMC o ang PMSC sa balaod sa Mining Act o sa environmental law sa EMD. But itas mahog og atong pagsabot dito sa sesyon nga murag wa sila pakialam kung ni-comply ba na sa revenue code sa mga provincial ordinance ang kaning mga PMC o DMC kay sa ilaha ang ilaha naman nga mandate based sa ilahang ahensya sa gobyerno. So, kung nin-comply man na sa probinsya sa Sugbo ng mga ordinansa, mahugog
kung pagkapangkal pag-isulti, maingon sila na murag wa na sila pakialam cease and desist no sa domestic sale. Kay wa man ning kuha og governor's permit extract. Wa man nagabayad og 10% no based sa local fair market value per cubic ang kaning PMSC. So kung di ta maningil sa mga dagko, unsa na to pagpaningil sa mga gagmay, di ba? To think sa kadako nilang kumpanya, ang ilahang bayranan based lang sa atong na subay na katong 7,000 metric tons nga nadala na ato sa Manila Bay, it's only 726,000 pesos. No? Sincere na sa dagko nga kumpanya. Finally, board, to cap this off, sa mensahe ninyo gikan sa Kapitolyo, gikan sa lalawigan alang sa atong mga nagtan-aw karon kabay ining issue gyud sa dolomite mining diya sa Alcoy board. O say gusto nimo ipaabot sa atong mga viewers? Tuod man ang daghan pa kayong mga environmental issues diri sa atong probinsya, pero hinahinay lang ta kung say mga dagko sugod tas dagko aton padung ta sa gagmay. Kung say mga naa sa tubangan nato karon moy atong giuna og pagtubag og ditutukan. Alright, magpasalamat pigid ako sa oras karong buntaga. Thank you so much, Board Member John Ismael Borgonia. Thank you. Thank you, Board. Salamat. Balik pa mi mga kapuso, tutok lang. Kini ang GMA Regional TV Live. Balik ta sa GMA Regional TV Live mga kapuso. Nag-trending karong bag-o kining low budget photoshoot nga gihimo sa usa ka batan-on didto sa lalawigan sa Bohol. Daghan ang nadinig sa iyang konsepto tungod kay di kuno kinahanglan mo gasto og dako kun na kay gusto i-achieve labi na sa mga photoshoot. Ato siyang maila-ila karong buntaga mga kapuso si John Michael Simagala. Good morning, John. Mayong buntag, sir. Unsay istorya dyan ini inyong nahunahunaan nga low budget nga photoshoot nganong nag-venture man mo ani? Mao to, sir, kaning world. Tungod sa quarantine na boring mi diri sa sulod sa balay kay pila na kabulan, sir, nga na quarantine. So gi-challenge na akong kagalingon nga mag-photoshoot mi sa akong mga pinsan og sa ako ang igsuon gamit lang ang diri makita sa sulod sa balay, sir, nga world para mas ma-challenge dito, sir, mo to nga nag-photoshoot ni, sir, nga low budget ra, sir. Asa man mo dapit sa balay ug unsa yung mga areas, unsa nga mga gamit pod ang gihimo ninyo isip mga props diyan sa inyong photoshoot? Diri natin siya sa balay, sir, sa sala at sa kusina, sa abuhan, sir, sa mga takanghan. Tapos ang gigamit na mo nga mga sir is mga muskit, kaning plato, mga kaldero o mga binugha nga kahoy, sir. Nganong nakahunahuna makaukalit ani dyan nga diri lang sa balay, of course kay pandemya wala kay mo nang gawas. Giunsa pud nimo pag-execute sa imong mga ideas ikaw isip photographer? Ako arang gikon, sir, sila nga murag ni nangita ako gamit, sir, nga nga i-try na to ni nga murag pang bisan pag mga bratohol or mga wala mi mga mahal na gamit, sir. So gikon ako nga himuon na to ni nga murag high fashion, sir, ba bisan pag kuan ra mga bratohol na nga gamit na makita ra diri sa balay. So ato na. How about sa imong camera dyan? Unsa po'y gamit nimo? Cellphone ra, sir. Android phone, sir. Sa lighting, unsa ninyo pag forma ini maanindot nga lighting? Namo ko'y gamay kayo nga concert ring light, tapos nipalit ko og tin foil nga tag 15 pesos, sir, nga akong gihimo siya og pang reflector, sir, ba para mo hayag-hayag gamay, sir. Unsay reaction nimo sa imong maigsuon sa imong mga igagaw nga na trending, na viral ning inyong photoshoot ug na feature gani sa lain-lain nga mga news organizations? So na-shock yun, sir, kay so kinaunan na good, sir, kay wala gyud nag-expect nga ma-viral ni kay mao to mong gibuhat, sir, nga tingali mi simple ra mong gibuhat pero daghan murag na inspired og nainganyo sa mong fan, sir, mo to na
Daw kayo akong kalipay sir nga na viral long photos nga daghang pugog na napalipay nga tao. Kani adto pa ba mahiligo na gyud ka sa photography? Oh sir, hilig na ka. Batong bata pa ko sir, hilig jud na ko og pabisan pa og keypad nga cellphone mag picture mi sa akong manghod man. Unsa may mga challenges dyan nga inyong giagian sa inyong low budget nga shoot? Sir, ato lagi sir sa mga nag-struggle mi sa lighting sir og sa light sir kay medyo hayag ra kay sir do ang sala hayag kayo tas murag ma-over kay sir ba tapos sa kusina ngit-ngit kay sir mo nang murag nangita jud ni og angle nga hayag og plastar kay sir. Sa usa ka interview dyan, nakaingon ka nga dapat dili mahimong babag ang kalisod sa kinabuhi pag-achieve sa imong mga goals, sa imong mga aspirations. Ngano man nakaingon ka ini? Oh sir, kay dili ingon nga dili jud babag ang kapobrehon sir kay especially sa ako nga tasog pangandoy sir nga so kinahanglan na jud nato kitang tanan nga madiskarte o gamito nato ang pagtiyaga para lang maabot na imong gusto sir. Buhon. So human ini imong pag-trending, pag-viral sa inyong mga gipang buhat dyan, unsa may nakatunan nimo mga realizations nimo nga gusto sab nimo i-share sa atong mga viewers karong buntaga? Akong message pud sa mga kaparihon nako nga gusto og photography, mahilig sa photography nga maningkamot ra og kaning ato ang ipadayon o i-develop pa jud ang ato ang skills. Thank you so much sa pag-uban kanamo karong buntaga. Hinaot sab dyan nga ma-challenge siya ang atong makaigsunan, makabatan-unan diha nga mo pursugid sa ilang passion. Thank you so much for sharing your story. Si John Salamat. Michael Simagala gikan sa Lalawigan sa Bohol. Salamat po. Sa Bizto kaganihan mga kapuso, nakauban ni Cecil si Kapuso Alden Richards nang imbitar ka nato sa bagong primetime series dinhi sa Kapuso Network ang I Can See You unsay angayan natong atangan niini. Samtang nakauban sab nato si board member John Ismael Borgonia kabahin ning issue sa dolomite mining sa Southern Cebu unsa ang sunod nga laka nga himuon sa probinsya kabahin niini. O hinaut mga kapuso nga na-inspire mo sa istorya ni John Michael Simagala katong aspiring photographer taga Bohol. Matud pa di kinahanglan mo gasto og dako tungod kay mamahimo gyud makahimo makamugna og manindot kaayo nga mga pictures. Pinaagi lang ini gitawag nila nga low budget photoshoot. Hinaut-daghan ang ma-inspire sa istorya ni John Sil nga nag-make do gyud siya kung sa inaan nila, di ba? So, daghang na-inspire o daghang na-challenge. Duha na taanan ni. Tinood. Nga cellphone lang di ay daghan na kahitang makuha nga nindot kay nga mga hulagway. Using lang jud suga. Play of lights lang jud di ay next. Amateur na to siya pero basta mag-cut-on lang. Sakto ka na. So keep on going lang gayon dyan. And mga kapuso, aduna kami words of inspiration alang kaninyo tanan this morning. Fear is a reaction. Courage is a decision. By Winston Churchill. Ug sa mga gustong mo preview pagbalik ng mga episode and more, please visit our official website sa www.gmaregionaltv.com. Mamahimo sab sa among official YouTube channel sa GMA Regional TV. Please click subscribe. Thank you so much mga kapuso sa inyong pag-uban kanamo ang mga suki sa kabuntagon. Hinaut mga kapuso nga nalingaw kamo sa ato ang episode this morning and sa mga musunod pa nga mga mornings daghan paming giandam alang kaninyo so tutok lang gayo dinhi sa GMA Regional TV Live. That in all things God may be glorified. Stay at home, stay healthy, o keep safe always, kapuso.